kasuri no, di ata sa may Ampayon area mga kasuri, kung diin nakita nato nung medyo dako kaya ang baha din yung nakita no. Ikan tani ganina buntag hangtod sa pagkakaroon na panihubas tungod kaya kusog ang ulan kaganinang kadlawon paingon ngadto tara buntagon. Epekto gyapon kini na sa bagyong uwan na nagdagit kusog nga hangin o ulan sa kaganinang buntag mga kasuri. Sa pagkakaroon no, mao ni ang update karon din dapita sa may barangay Ampayon kung diin pasabol mahinoon gyapon sa mga sakyanan bisan pa man mga motor kaya ra gyapon na mo agi din yung dapita mga kasuri. So, sa pagkakaroon no, hinahina na siya o ubos ang level sa tubig no, sa pagkakaroon mga kasuri. Sa atong nasairan kini nga ulan gikan kini sa may bukid nga area dapit dito sa may barangay Antikala kung diin sa atong nasairan ang nabatian nga nag-release daw tubig sa ato ang dam din sa may Butuan City mga kasuri. So, sa pagkakaroon no, mao ni ang atong kitaan, mao ni ang resulta dining dapita sa may barangay Ampayon na pasabol gyapon ni sa mga motor karon nga mga oras sa mga kasuri. So, entire nga kalsada gid diri sa may Ampayon no, ang baha mga kasuri. So, sama niya no. So, pwede ta moagi dito sa may diversion road mga kasuri aron dito moagi. Ano naman tayo diversion dito ta moagi sa may Limon area, barangay Limon. Kaya ra gyapon no, kaya. So, mao na itong update karon nga oras sa mga kasuri din sa may Rotonda sa may barangay Ampayon na sakop din sa Butuan City mga kasuri. Daghang salamat sa pagtanaw.